hudyat o pagsadya, kasaba o kahimaya, mayong Pasko o punganod. Gikan sa sinugdanan, ang Pasko ginaselebrar natong mga Kristiyanong Katoliko aging pahinumdom sa pagpakataw ni Birheng Maria sa batang Jesus nga simbolo sa grasya o paglaom. Busa, kuyugi kami, uban ang mga kabatanunan sa Barangay Babag, diin among isaysay o ipakita ang espiritu sa Pasko, ang panahon sa gugma, panahon sa paglaom, panahon sa pagmaya, kinuyugan sa balaan nga batang Jesus o iyang inahan, atong mahal nga patron, Birhen sa Regla. O punganon, among ihalad kaninyo gikan sa Barangay Babag Contingent number 10. Barangay Babag Cultural Group Babuto Festival!